Diyos aron nga mahimong iya. Amen. Ikaw, ako, gitawag ka o gipili ka aron nga mahimong usa sa katawhan sa Dios. Mahimo kang kabahin sa gitawag gingharian. Si Jesus nagwali siya sa may balita mahitungod sa gingharian. Jesus preached the good news for the kingdom of God. Ambot pasabot na ikaw nakadumog ka sa mensahe sa Ebanghelyo aron nga mahimo kang kabahin sa iyang gingharian. Otherwise, kung ang tao di makadumog sa Ebanghelyo, dili makadawat sa kaluwasan niya kang Kristo. Kung di mo maangkon si Kristo, dili ka kabahin sa iyang gingharian. Why? Because Christ Himself is the King of the kingdom. That's why He called the King of Kings and the Lord of Lords. Amen. So by simply sharing the gospel about the kingdom or the good news, aron na mahimot ang kabahin sa gingharian sa Diyos. The moment we receive the gospel, we receive Jesus as our personal Lord and Savior, mahimo kang kabahin sa gingharian sa Diyos. Now, nasaita na si Jesus nagwali sa gingharian. During his time, he preached about the kingdom. And the message of Jesus is about repentance, for the kingdom of God is at hand. Nagwali si Jesus may tungod sa paghinulsol, kay ang gingharian sa langit haduol na. Ang kingdom na iyang ipasabot na haduol niya is talking about himself, because that moment, maunang iyang panahon nga siya igahalad ng kagalingon, ingon nga ultimate payment sa tanang sala sa mga tao, and Jesus will about to rule in this earth as King, as Lord. Amen. Ingon nga kalibutan gusto harian sa yawa, diha sa gitawag og wickedness, sa pagpakasala. But what Jesus did is He gave Himself as a ransom to pay all our sins. Amen. Sa pagbayad sa tanang sala, and Jesus wants to rule over us. Gusto si Jesus mahimong hari sa tao, dili lang sa kalibutan. Kaya kalibutan gikurap sa yawa, o tungod nga na dagang mga tao nakasala. But the good news is, si Jesus naghatag siya kaugalingon. Amen. Kaya gusto si Jesus muhari sa matag-usan nato. Atong palakpakan si Jesus. God wants to display His glory through you. God wants to display His image through you as a representative to reflect His goodness, to reflect His kindness, His glory through you and through us. Amen. Gitawag as Ginoo sa tanan nga panahon, kay gusto ang Ginoo nga naa siya buhaton pinaagi nimo, aron ma-display ang iyang pagkamaayo, ma-display ang iyang pagkagamahanan, ma-display ang iyang pagka-generous, ma-display ang iyang pagkamatarong, ma-display ang iyang pagkabalaan. Palakpakan nato si Jesus. Ngayon kabay, anda ba kang mangisda o tao? Amen. Kaya ang translation ni Christ meaning, He called this fisherman because God wants them to become a fisher of people. The fishing of fish. But God wants you now to fishing people. Amen. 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 Now, anong kiniman ang atong gustutan ko? Because we are now reminded
as far as the world is concerned, as you can perceive the season of time. In fact, naata karon sa gitawag age of deception. O gikinahanglan nato ang passion karon nga panahon to become a fisher of men. We are now in the season of last days, and the most concern of the kingdom is all about the soul winning. Are you with me? No po, sir. Unsay concern sa kingdom? Hindi po, sir. Kalang na mahibalik sa Ginoo. Nabatay pagbati sa kalang. Nabatay pagbati sa mga kinabuhi sa tao. Labaw sa tanan ang atong pamilya, dili na to undangan. Dasigon yun na to, balik loob tas Ginoo. Mga lagad yun tas Ginoo. Musimba tas Ginoo. Mga lagad tas Ginoo. Amen. Wala na ilain makaisunan. Usugod kag sa dili, kanunay kita marimahin, kung tanaw kag social media, makaingon ka nga, we are now in this time like Noah's time. Like Noah's days. Nagtukod balay ang mga tao, nagiminuyay ang mga tao, nagbubiyaka ang mga tao. Well, more na realidad. Ang pinaka-importante diya mga is, ang wisdom diya mga. Ang dagan sa kapanahonan, hindi mo ma-deny nga nindot na kaigdagan, ang promotion, ang kanindot. But sad to say, na nagka-increase ang wickedness sa kalibutan. And this is the season of Noah's days. Og sa kalit, mauni makaisunan, si Noah, according to the word of God, he preached the truth. But the people rejected the message of the truth, the message of the gospel. And then suddenly, God struck the world by flood, by terrible storms, and bumawis tornadoes. Karon mga isunan, lately lang sa Vietnam,